We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Yeah. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kinaang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako o mga nagunang balita nga mahinong danon sa Central ug Eastern Visayas, ako si Lou and Meron Dina. Live din hi sa GMA Complex sa Rakbayan sa Sugbo, ako si Cecil Quibod-Castro. Dipoka o grabing kakusog nga linog ang North Central Luzon kaganinang alas 8:43 sa buntag. Base sa PBOX Magnitude 7, ang maong pagtayog, nabatsagan usab ang pagtayog sa ubang bahin sa Luzon. Gani sa Vigan ug sa ubang bahin sa Ilocos Sur, intensity 6 ang pagtayog ug nasinati usab ang kakusog sa mga silingang lalawigan niini. Nangagusbat usab ang daghang kabalayan ug edipisyo sa lugar. Apektado sa kakusog sa linog ang Regions 1, Region 2 ug Cordillera Administrative Region, samtang 15 ka mga lalawigan ug 280 ka mga munisipalidad ug 6,757 barangays ang naigo. Natala usab ang 60 ka mga tawo nga naangol at ang iyang dugang detalye niini gikan sa atong GMA Regional TV Ilocos Station. Taliwa sa pagtayog sa kusog nga linog sa Northern Luzon, may padangat sa ilang simpatiya ang probinsya sa Sugbo sa mga naapektuhan. Subay nini may pahinumdom ang usa ka opisyal sa kamahinungdanon sa pagpangandam. Ano ang report ni Nico Sirino? Oktubre 15, tuig 2013, gitayog sa 7.2 magnitude nga linog ang Kabisayan ug nabatyagan hangtod sa ubang bahin sa Mindanao. Ang epicenter sa maong linog nasubay sa tunga-tunga sa lungsod sa Katigbian ug Sagbayan sa lalawigan sa Bohol. Lakip sa grabe nga naapektuhan ang probinsya sa Sugbo nga sama sa Bohol nakasinati sab og grabing danyos sa pipila ka mga istruktura. Ang kasinatian sa mga Bisaya ni adto higayuna daw sa nanumbalik karon nunot sa laing kusog nga linog nga mitayog kaganihang buntag sa Luzon. Nang hinaot si Provincial Board Member Glenn Soko nga bitbit na sa mga tao ang leksyon sa maong kasinatian labi na kun unsa ka importante ang pagpangandam. Mipadangat sab siya og simpatiya og pagsabot sa mga naapektuhan sa linog sa Abra, Ilocos ug silingang mga lugar sa Luzon. Experience will always be the best teacher, no? And it's sad nga naitabo na karon dito sa Abra, and we've seen nga kadaghanan gyud ani ang mga old structures magyud moy maguba. We have to learn from also the experience dito ron sa Luzon, no? So we'll take it as an experience, but we feel for our brothers and sisters dito sa Luzon. Si Soko kinsa mo ay chairman sa Committee on Infrastructure sa Cebu Provincial Board, naghisgot kabahin sa pagsiguro sa kalig-on sa mga edipisyo ug istruktura. Importante matod pa nga itugyan gyud kini sa mga eksperto. Ato gina, no, and atong engineers, atong kita ang mga business owners, they just spend, no, but ang pag construct ni ana, it lies with our experts, no. We have the engineers, we have the architects, we have the planners to really ensure that mayong atong mga structures. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Mga serbisyo sa Talisay City Hall sama na sa pagbayad ug buhis, pagkuha og permit, late registration ug daghan pa daduna sa mga barangay kada semana. Sugdan kining kalihukan ug mang-adlaw. Ano ang detalye sa report ni Femery Dumabo? Gitagbo gani ang buntag ni Talisay City Mayor Samsam Gulia, sila si City Legal Officer Giovanni Sesosco ug City Administrator Rodilyn Navarro. Kinitungod kay lakip sa mga serbisyo nga mabinipisyo sa kabarangayan ang legal counseling, libreng panotaryo ug konsultasyon. Anaw sabang medical ug dental services ug posibleng bakuna. Nangandam na usab din yung mga buhatan sa City Treasurer, Assessor o Business Permit and Licensing Office. We're bringing City Hall services straight to the barangay para din na sila muari diri. It's going to be once a week, so every Thursday na. Kay murag Friday naman siya tuli, manggod. So para dili madungan, manubra man ang tao. So, sa mga free registration sa unsan ka ng birth certificate, ngayon, ana nga services, ma'am. Marag si City Hall mo adto dito sa barangay. Matod sa mayor ang mga programa nga ihatod sa kabarangayan, igo lang pagbalik sa kaniadtong aksyon agad sa barangay nga nahunong tungod sa pandemya. Ang Talisay City adunay 22 ka mga barangay ug gischedule na ang bisitahong barangay matag semana. Unang duawon ugma ang barangay poblasyon. Hopefully na daghan mo adto, but we're expecting na daghan mo adto kay ni coordinator Ms. Barangay. Magdala na para tong vaccination madali. Ako lang sang gina ng City Health, if you can include vaccination as well, bring it. Ang matag opisina sa City Hall ipaduol na sa katawhan sa barangay. Uban ni Jun Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Nining tungura mga kaposo, ato sayran ang labing uhay kalambuan gikan sa Vigan City, Ilocosor, gikan kang Tere Sundayan sa GMA Regional TV Balitang Amyanan. Tere, kumusta dyan? Island fans, samantalang isinara ang pamosong kalye Tusolobo sa Vigan City, Ilocos Sur dahil sa pintala ng lindol. Ilang daanan din ang pansamantalang isinara. Nagsara rin ang ilang establishmento, pati ang Vigan City Hall. Walang makikitang mga kalesa at mga tricycle na nakaparada sa lungsod. Naka-alerto sa harap ng City Hall ang mga kawani ng CDRRMO. Patuloy ang assessment ng Provincial Tourism Office sa mga tourist spot at ilang pang napintala ng lindol. Tere Sundayon, Balitang Amyanan. Okay, Tere, sa ngayon, anong sitwasyon dyan? Yung mga taong affected, saan sila o pinapayagan sila magkabalik sa kanilang mga tahanan considering may issue sa structural integrity? Yes, Alan, pinabalik na yung mga ilang residente matapos nga lumikas kanina dahil nga tinignan na o nag-assess na yung CDRRMO sa lugar. May mga sasakyan ding mga napinsala na daganan ng mga structure or mga simento mula sa mga structure. At ngayon, maraming mga kapulisan, mga traffic aid na nakadeploy sa mga kalye dito dahil nga isa sa ang Cathedral Church sa Vigan City sa mga napinsala at ang mga pamosong tourist spot dito sa Vigan City. Alan? Tere, gaano kalawak ang pinsala dulot ng lindol dyan? Alan, sa pakikipag-usap natin sa Provincial Tourism Office, wala pa silang maibigay na porsyento. Wala pa silang assessment patungkol dito dahil dadaan pa ito sa engineering office dahil maglilibot pa sila. At pag-uusapan muna sa konseho. Alan? May mga reported na may nasawi dyan, Tere. Sa ngayon, ilan yung bilang? Alana, dito sa Vigan City mismo, sa loob ng Vigan City, wala namang na-report na mga nasawi. Yung mga nasaktan ay mga nasugatan lamang, ngunit nalapatan na kaagad ng mga paunang lunas. At yung mga RHU nga dito ay talaga nga nakaantabay sa mga posibleng mga posibleng nasaktan pa dito sa Vigan City. Alan? Okay, maraming salamat, Tere Sundayon ng GMA Regional TV Balitang Amyanan. Nagpailang kanhi kawani sa City Treasurer's Office sa Kalbayog, Leyte ug padun na untang musakay og eroplano pabalik sa ilang dapit, sikop. Human makuhai ug usa ka sachet sa dituho ang shabu nga gitago sa iyang underwear. Ani ang report. Inay
makapauli na unta sa Kalbayog, Leyte, sa selda, sa custodial facility sa PDEA 7 na sangit ang 27 anyos nga si Vincent Ubong human makuhai og usa ka sachet sa gidudahang shabu nga iyang gitago sulod sa iyang underwear. Alas 10:35 niadtong Lunes sa buntag, na trigger ang metal detector sa airport dihang miagi si Ubong sa final security check sa tugpahanan. Padung unta muli sa Leyte si Ubong uban ang iyang igsuon og pag-umangkon. Dala po ang ato ang team, K9, kay just to ensure, basin pa og na ay sa iyang luggage ba. So, gipa-check sa iro ang iyang luggage, but wala may na-detect. Katurag yun, iyang gi-conceal sa iyang on his person. Ang suspect, kinsa nagpailang kanhi job order personnel sa City Treasurer's Office sa Kalbayog City, may butyag nga pang personal niya kining gamit. Nakalimtan ko good. Para sa summer. Pero sa Kalbayog. Currently, ma'am, ato ang information as to his involvement, illegal drugs, user lang. User pa lang siya. Uba ni Marlon Malgazo, Luan Merondina. Balitang Bisdak. Usa ka barbero nga naala ang asset sa pulis ang gipusil sa Sitio Manangados, Barangay Tabunok, sa Dakbayan sa Talisay. Si Police Corporal Milfred Labitad nila sa biktima nga si Jaime Talara, 51 anyos, nga taga Barangay Lawaan 3 sa Maong Siyudad. Sa madpinusilan sa iyang naong ug tiil ang naangkon sa biktima. Gingong gika nakiginom ug padung nauntang muuli ang biktima. Apan duha ka mamumuno ang giingong mipusil kaniya. Daling gitabang ang biktima ug ana-ana sa luwas nga kahimtang. Lakip sa gisubay sa kapulisan ang posibleng pagkalambigit ni Talara sa ginadiling drogas kay giingong tiggamitan usab kini. Bisan usa ka highly urbanized city na ang Dakbayan sa Suguan, apan aduna pagyapon mga tawo nga nagdikan sa ilang kahumayan ug kamaisan. Sila apil sa naglaom nga magkatilaw sa katumanan sa saad nga ayuda ni Presidente Marcos aron mas mapakusog pa ang food production sa nasod. Sara nato ang kinabuhi sa mga farmers in the city. Tinaagi niining akong GMA Regional TV Presents. Luyo sa kabukiran nahimutang ang barangay Kambinukot sa Dakbayan Sugbo, diin nahimutang ang patag nga kahumayan o kamaisan. Sa Purok 3 naabtan ako si Manong Renerio Alvarado nga nagtikad siyang basakan. Giandam niya ang mga luwang sa basakan gamit ang hand tractor nga gitawag nila og tortol nga maoy mutaba sa masagbot ug mopahumok sa yuta. Punan pas kamahal sa presyo sa binhi, abono ug mga kemikal nga mato ni Manong Renerio, lugi yun sila karong panahon na. Murag listening babion siya rin. Nga naman. Kuan lang. Tungod sa kamahal niya, ang among ibaligyang bugas, hindi man sa kayo mahal. Tag 2,000 ang sako. Kung kwintahon, alkansi mo. Kansi o. Naku kayong kansi niya. Kung saan man ninyo? Ay, para rani pang konsumong uban, sir, para hindi kapalit ang bugas. Bisan pa sa suliran sa panguma, way plano si Manong Renerio nga muhunong sa pag-uma kay maokini ang ilang naandan. Dobo ni hand tractor nga kinahanglan og krudo, pila ka krudo, litros krudo nyo ang magamit ani? 8 na po ka litro ang tatlong. So mahal kayo ang krudo nun? Oo. Okay. So di lalim. Kinahanglan doon ay pasyon sa pag-uma. Human madaro, gikinahanglan pa nga plansahon ang yuta aron katamnan sa binhi o similya nga naibot gikan sa tagod. Matulpas kanta nga ang magtanim ay di biro. Tinuod yod kay sige lang og duko aron matisok sa yuta ang binhi. Busas mga piste o dangan sa masakan kini kuhon. Unay nga mahal kayo ang kemikal pagsumpo sa kuhon. Lisod man ang pag-uma sa humayan, apan maokini ang nakapahuman sa pagtungha sa upat ka mga anak ni Renerio nga pulos na mga profesional. Samtang sa kasikbit nga luna ang kamaisan usab nga gitikad sa 71 anyos nga si Robinson. Nabdanamo siyang nagdaro. Aduna naunta di ay kini binhi nga napugas apan wa mo tubo sanglit expired na. Ang napalit nga binhi busa gidaro na lang aron iyang mapugsan og bag-o. Pang-uma din hi, sir. Labinagka na ang buligan kas panahon niya sa kakugi, so may abot kang makita. Apan kung bisan pa magkugi ka o niya ang panahon dili mo tugot, sama pananglit na yung mga kalamidad, pilyor gid ang mag-uuma.
Wa pa kuno sila hingpit makabangon sa epekto sa bagyong Odet apan nang limbasog si Robinson sa pagtikad sa kamaysan gamit ang iyang kabaw ug ang daro ubos sa init sa adlaw. Dili lalim ang kinabuhi sa usa ka mag-uuma. Mahatdan lang tag pagkaon sa atong talad kananan. Aron dili mabakante, dunay gipugas na ug aduna usay anihunon nga mais nga gipaabot ni manong Robinson. Himsog ug dagko ang puso sa mga mais nga anihunon sa musunod nga mga semana. Kini ang kamaisan o sweet corn ni Tata Robinson nga duha ka semana gikan karon pwede na kuno nga maharvest. Duna na mga buyer siguro nga pwede mo ari diri sa ilahang umahan aron paliton ang ilang produkto. Ang agrikultura ang gihatagan og unang pagdagan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kinsa nangunay gyud sa paghupot sa Department of Agriculture aron masiguro ang food production. Subay nini malaumon ang mga mag-uuma nga tinud-on sa presidente ang pagtabang kanila. May tagtinud-on ang iyang istorya sir nga iyang tabang ang mag-uuma aron mahamugaway. Dito no. Tinud-on yang prihon niyang abono kanang gisaad ni atong presidente karon nga iyang tutukan ang agriculture nga iya manginanggi siya manginangunay ana nga iya wa man niya ihatag og lain. Akuan so sa kanan malipay mi nga kanang programa niya karon sa agriculture no mabulahan gid anang mag-uuma kun kana iya yung tumanon. Sama kang Rinerio si Robinson nakapahimo og professional sa unom niya ka mga anak tungod sa pag-uma. Dili basta-basta ang proseso sa pag-angkon og pagkaon, sanglit singot og dugo ang giula sa mga mag-uuma, busa angayan lang nga sila na usab ang mahatagan og pagtagad. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo, o kini ang akong Short Dokyo. GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayor Jonas Cortez sa Mandawi City misubli sa iyang panawagan sa pagtukod og dam sa Kabukiran aron makatabang pagsolusyon sa mga pagbaha kun dautan ang parahon. Ano ang live report ni Nico Sereno? Nick. Yes, Lan, dugay nang gipanawagan sa mayor kining katukuran sa mga gabion dam sa Kabukiran nga magsilbi kuno og duha ka katuyuan. Sa iyang opisina sa City Hall, gi-monitor ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos ni adtong Lunes. Nakadaig si Cortez sa mga plano nga gihan-ay sa presidente ug malaumon niini. Nagpasalamat sab siya nga wa kalimti ang Sugbo ug naghisgot sa mga proyektong ipatuman sama sa BRT system. Sa iyang bahin, usa sa buot tutukan ni Cortez nga infrastructure project sa Sugbo ang katukuran sa mga dam sa Kabukiran. Dugay na nga gi-advocate ni Cortez ang katukuran sa mga gabion dams sa parte sa Mananga ug Butuanon River. Kini ang nakita niya nga solusyon aron mapondo ang tubig gikan sa bukid nunot sa mga pagbaha nga masinati sa mga lupang bahin sa Metro Cebu kun kusog kaayo ang uwan. Bisan sa Mandawi, mahitabo kini kun musuyla ang tubig sa sapa. Makaingon ko nga kani og naatay gabion dams, this could address flooding problems at the same time solving the shortage sa kakuwang sa tubig kay nana may water retention. Gipasabot ni Cortez ngang ingon ini nga mga proyekto dili kaya sa local government
tungod sa kadako sa gasto. Maong nanawagan siya og abag sa national government alang niini. It needs a big amount of budget. So, gikinahanglan gani, di man necessary if our government, national government agencies can pool their resources, makatabang kayo. O gani, tagaan ang lead kuan yun ta nga mga agencies, mo lihok lang yun. Matap na to ang mga funds. Yes lang, kining katukuran sa mga gabion dams kipasabot sa mayor ng mga long-term projects hinun kini nga makatabang yun aron masolusyonan ang problema sa pagbaha sa Mandawi ingon man sa Metro Cebu. Kung mga short-term nga mga proyekto sab ang hisgutan padayon ang ilang clearing sa kasapaan, cleaning operations, labi kaning gitawag nga dredging operations, pagpalawom sa kasapaan, ingon man ang information campaign sa hustong paglabay yun sa basura. Lan? Dagang salamat, Nico Sirino. Naarang-arang na ang kahimtang sa 5-day-old baby girl nga nakitaan sa usa ka bakanting luna sa sitio Sangi, Barangay Paho, Lapu-Lapu City niadtong Sabado sa hapon. Samtang nakigalayo na usab ug usa ka orphanage ang CSWD Lapu-Lapu City nga muimuatiman sa bata kun ma-discharge na kini sa hospital. Ania ang report. Nawa na ang nagyelo nga panit sa 5-day-old baby girl human kini mapaubos sa phototherapy treatment sa Lapu-Lapu City District Hospital sukad kini mapalgi sa usa ka bakanting luna sa sitio Sangi, Barangay Paho niadtong Sabado sa hapon. Kaganihang buntag, gitangtang na usab ang dextrose ni ini ug kusog na kaayo kining mututoy. May personnel sa CSWD usab nga gitahasan pagbantay sa bata sulod sa hospital. Si Paho Barangay Captain Lindel Bolyos, usa sa mga unang mi-rescue sa Masuso, nakabisita sa baby girl kaganihang buntag sa hospital. Pero gi-continue lang to ang ihang antibiotic kay medyo ang bata nakakaon man og hugaw. Pero so far okay na jud siya, na okay na jud bata. Hinoon gipaabot pa ang resulta sa mga lab test nga gipahigayon sa bata. Sa pikasbahin, padayon pang gisubay sa mga personnel sa Women and Children Protection Desk sa Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office ang mga establishmento haduol sa dapit diin napalga ng baby girl nga may CCTV aron masuta kung nakuhaan ba sa akto ang hitabo. Matod ni Kapitan Bulyos, ang tricycle driver nga unang nakamatikod sa bata nga gisud sa sako nakabantay ug usa ka itom nga auto nga taod-taod nga nag-standby sa dapit pipila ka oras sa wa pa makiti ang masuso. May sakay kining tulo ka mga babay. Mojo nilang gidudahan kay mga alas 9 to alas 10 dugay jud kuno nila kaw. Duda nila nga nangita patog tawo nga ilang masugo nga kinsay makalabay ato nga sako nga mabata ang sud. Kay tong ilang gistorya sa nakita nga na sila na matngon na niya nagdagatong sako ana. Pag ato gahapon ma'am, follow up nila sa investigation ma'am. So far, wala nakita sa CCTV, ma'am. Samtang gipahibaw ni Jonard Abalos, OICCSWD Lapu-Lapu City, nga nakigalayo na sila sa usa ka orphanage aron kini ang muatiman sa baby girl sa higayon nga ma-discharge na kini sa hospital. Apan sa di pa nila itugyan sa orphanage ang baby girl, naglaraw si Abalos nga pabunyagan nila kini. Hopefully, we will make nakatong mga tao nga responsible sa ihang rescue, nakatabang niya sa ihang recovery. We will make them ninos and ninangs, no? Para at least when we go back to kuan ba, dako si Fatima, na siya matanaw nga kanimo ni matuhana di ay no ang responsible sa ako ang kuan. Gingan la na sa taga CSWD Lapu-Lapu ang baby girl nga si Fatima Polgo. Subay kini sa kasaulugan sa Our Lady of Fatima Rosary Crusade ug ang apelyido subay sa apelyido usab sa social worker nga nagatiman kaniya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Mga umahan ug mga panginahanglan sa mga mag-uuma sa dakbayan sa Talisay, gipa-inventory sa mayor sa Talisay City alang sa mga programa sa agrikultura. Usa kini kapaagi sa pag-align sa programa nga unahon ug tubag sa presidente. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Gipatawagan niya ang buntag ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang pangulo sa City Agriculture nga si Bernard Quijano. Matod sa mayor, ilang gipaihap kun pila tanan ang mag-uuma, luna nga giuma ug mga lugar nga mahimo pang magamit sa pag-uma.
Lakip na tanawon kung unsa nga mga pananom ang mahimo pang itanom ug ang mga gikinahanglang ekipo sa mga mag-uuma sa Talisay City. Akong ipatanaw ang mga farm inputs na kailangan nato sa ito ang mga farmers o mga fisher folks, ang mga fishing inputs na magamit kasi murag mo concentrate man siya on technology. So we'll see what we need, then that is what we'll request to the Department of Agriculture through Congressman Ray Agulias. Una ni ini gitug-an ni Kihano nga dunay kapin sa 5,000 ka mga mag-uuma ang syudad. Samtang ipasiguro sa mayor ang pag-ugmad sa kadalanan sa kabukiran, ilabi na kadtong gikan sa umahan paingon sa merkado ug ang padung sa mga tourist destination. Maong magpatabang si Gulyas sa konseho. Ako sang gingnan to inf kanang butangan ng natog kanang kabugaton na ay resolution requesting Congressman Reya and the DPWH to pave our farm to market roads. Sa ako ang nasabtan sa zona is more on using technology to be more efficient and to create more crops. So mo na tong tanawon mo na tong ipang akong sugunan ng DA karon to visit the farmers, to visit the fisher folks. Samtang gitug-an ni Konsehal Rodolfo Cabigas ang chairman sa Committee on Infrastructure nga nakigistorya na siya sa taga City Engineering aron makisayod kun pila kini ka mga daan ug uban pang mga technical aspect sa maong mga proyekto alang sa ipalabang resolusyon. Nakigalay na usab siya sa chairman sa Committee on Agriculture nga si Konsehal Lito Bakaltos. Ingawat ko sa kuan kanang technical evaluation sa engineering. Then after ana, mag-prepare ko of legislative measures through resolution supporting sa kanang paghimo na itong farm to market roads. Kuyog sa council, maghimo, magpanday mig resolution, no? Paghangyo sa itong lain-lain ng mga ahensya para mapundohan, no? Ang kaning ubang mga project. Gidugang ni Cabigas na nakigtagbo na usab siya sa City Budget Officer. Samtang gihingos kanusab sa Talisay City Agriculture ug sa sangguni ang kabataan nga apilo ng kabatanunan sa pagkat-on kalabot sa agrikultura. Gisugda na kini sa mga batanon sa barangay Kansuhong. Din gipaubos sila sa seminar workshop kalabot sa basic gardening ug pag-atiman sa mga tanom ilabi na sa mga utanon. Uba ni June Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Duha ka mga drug den sa malaglaing barangay sa Cebu City ang napuhang sa masakop sa Philippine Drug Enforcement Agency karong adlaw. Unang na-dismantle ang drug den sa Sitio Lower Yati sa Quiot Pardo. Kaganina alas 5:45 sa puntag sa gipahigayong bypass operation. Nasikop ang usa sa gitumbok nga drug den maintainer ug duha ka mga drug users. Nasakmit sab ang siyam ka puto siguruang shabu nga mubalor og 74,800 pesos. Samtang pagkalas 10 ganang buntag napuhag usab ang usa ka drug den sa barangay Tisa ug nasikop ang 12 ka mga individual. Usa kanila ang gitumbok nga drug den maintainer. Nasakmit usab ang mukabat sa 68,000 pesos nga durang shabu. Yulagway sa Bidia 7 nga high impact operation ang pagkapuhang sa ruwaka drug den sa Cebu City. Sa pagkakutlo nining balita, wa pa kakuhay sa habig ang mga dinakpan. Tay uban mo ingon nga gamay ra kuno na ang drug den, mga pipitsugin lang kuno ato makuha, but the effect of the drug den nga naay drug den sa community niya, madismantle nato, dako kayo na og impact sa atong campaign against illegal drugs. Chemical nga liquid o powder nga napalgan sa usa ka gipaabangan nga apartment sa Barangay Bulacau, siyudad sa Talisay, gipasusi sa Talisay City Police.
Gipasubay sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay ang mga chemical nga ilang nakuha sa gipaabangan nga apartment sa usa ka lalaki nga nagpailang sakop sa PDEA. Kinihuman nagpatabang ang tag-iya sa apartment sa mga opisyal sa barangay ug kapulisan. Kay giabanduna na kinisud sa pipila ka buwan ug wa kabayad sa abang. Sa pagsusi sa dapit, mo'y nakita ang giingong nagkadaiyang chemical. Matud sa tag-iya sa apartment, nagpaila usab ang nag-abanga na maligya og mga children coloring materials. Apan aron masiguro, gipada ang mga chemicals sa Regional Forensic Group aron kini ma-examine. Subay sa kasaulugan sa ika-53 nga charter anniversary sa Mandawi City sunod buwan, gihimo ang mass wedding sa syudad ni atong Sabado. 53 ka mga parisan ang dungang gibugpos sa kaminyoon. Ani ang report ni Nico Sereno. Ang wedding ceremony gihimo sa Mandawi City Sports Complex nga daw magical nga na-transform alang sa kalihukan. Unang gihimo ang pagpaso sa mga kaslunon nga gisaksihan sab sa ilang pamilya. Si Mayor Jonas Cortez ang mi-preside sa wedding rites ug mipapanumpa sa mga parisan sa ilang panaad sa usag-usa. Lakip sab sa nahimong mga saksi ang mga city officials. We are here to offer our love and support and to stand with our 53 Mandawihanon couples as they begin this new chapter in their lives. Ug siyempre human sa seremonyas, gisilyuhan kini sa first kiss isip mga magtiayon. Ingon man ang unang pagsaw nila sa ingrande nga reception sa maura gihapon nga venue. Ang mass wedding usa sa mga pasiunang kalihukan alang sa 53rd charter anniversary sa Dakbayan nga sa ulugon sunod buwan. Sagad sa mga gikasal, mga dugay na nga nag-live-in ug karon nasilyuhan na sa kaminyoon ang ilang panagtipon. Sa pagtapos sa kalihukan, gihatagan ang mga bag-ong kinasal ug tag-usa ka sakong bugas humay. Nag-ihay na sila og diskarte niini aron madala ang pahalipay gikan sa Dakbayan alang kanila. May libre sab nga cake, souvenir, bisan ang gown ug barong gipagamit alang kanila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang atong latest weather update, Wednesday, July 27, 2022. Naatay mga low pressure area na gimonitor sa sulod ng atong Philippine Area of Responsibility. Una na ang naa sa 235 kilometers sa may kasadpan, amihanang kasadpan ng Dagupan City, Pangasinan. Og base sa atong latest na data and analysis, less ang chance kini ma-develop na bagyo og posible kining mag-dissipate. Ikaduha ang naa sa 845 kilometers sa may silangan ng Itbayat, Batanes. Samtang natay gi-monitor na bagyo sa gawas ng PER or Tropical Depression na gilay una 2,265 kilometers sa may silangan ng Central Luzon. Naay maximum sustained winds na 55 kilometers per hour duol sa sentro og pag-unos or gustiness na moabot sa 70 kilometers per hour. Hini ang pag-irog kini sa direksyon na north-northwest. Padayon ta mag-monitor sa latest development kining low pressure area og tropical depression. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan, kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro, makasinati na panagsama panganoron ngadto na sa medyo madag-o mo na kalangitan ug naay patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa tamagi-issue ng mga thunderstorm advisories. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha itong mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino, gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan, maayong adlaw ug mag-amping tangtanan. Mga staff sa Pantawid Pamilya Pilipino Program kon for Peace sa Dakbayan sa Lapu-Lapu,
Nangidahay nga makit-an ang kaimportante silang trabaho sa gayon nga mahingpit na ang pagpatuman sa National Government Right-Sizing Program sa bagong administrasyon. Gibanabana ni Joseph Namit ang team leader sa 4PIS Lapu-Lapu City Action Team nga mukapin sa 1,000 ang mga personnel sa Tibuok Region 7. Matod niya nahimo ng 1,000 ang 4PIS o si Bisan Kinsaman nga administrasyon ang mulingkod ipatuman na yun tini. Midugang siya nga sa pagkakaroon sila mga staff nga mga contractual, casual, nagdawat sa susamang mga benepisyo nga gidawat sa mga kawani sa DSWD nga nasa plantilla regular position. Ang right-sizing program usa sa kapagtuon sa mga hinsya o sa matag trabaho sa mga kawani sa kamhanan aron pagsuta kung importante ba o dili. Padayon ang kapulisan sa Talisay City sa ilang kampanya o mga operasyon batok sa ginadiling drugas, kinibisan pa o wala kini. May skuti sa unang State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Mato ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes ang hepi sa Talisay City Police nga wa magkatarog sa ilang kaagresibo sa war on drugs ang wa paglakip nini sa suna. Gani sub-sub ang operasyon pa ang ilang himuon di lang sa anti-illegal drugs kundi lilakip na sa anti-criminality campaign. Sa inyong paboritong serye, ang Love You Stranger, karong gabi'i, makadawat ang tanan o usa ka makapakurat nga text message. Patay na kuno si Mang Lardy. Dali silang miadto sa presinto aron sayran kung unsay nahitabo. Usa ka pamilyar nga tao ang makita nila ni Bunny ug Bill sa bus station nga maoy magmugna og kagubot sa kasamtangang sitwasyon. Gikuhaan niya kini og hulagway aron mapakita nila ni Ben ug LJ. Samtang gipakita ni LJ kang Tristan ang suwat nga gipadala ni Mang Lardy. Kininakaha ang tubag sa daghang mga pangutana ni LJ sa mga nahitabong kahibudngan. Sa pikas bahin, dunay wam ilhing tao nga gikahinabi sa telepono si Mayor Boying. Matud niya, mi arang-arang na ang mga panghitabo gumikan kay nawa na ang mga angay mawa sa Santa Castella. Mong mga kapuso, sundi ang maanindot ng mga eksena sa inyong paboritong Love You Stranger sa GMA Telebabad. Matag alas 9:35 sa gabi. Karong gabi sa Lolong, magselo si Elsie sa paglimod ni Lolong. Unya makita ni Narsing ang gamit sa pagpakaroon ingno ni Lolong isip masked man ug sukmatan ini ang iyang gikonsiderar nga anak. Samtang sultihan ni Karina si Lolong kabahin sa iyang pagpakaroon ingnon isip masked man. Unya magatubangay sila si Karina, Lolong ug Lucas sa labing unang higayon. Mailhan si ni Lucas si Karina apan wa kini ang kuna ni Karina nga nagkita na sila kaniadto. Samtang makita ni Lolong ang usa ka kadudahang lalaki nga nagmotorsiklo. Masayra na usab ni Lolong nga ang pangil sa buaya ang naginusarang butang nga makapaluya sa mga atubaw dihang makigtagbo siya kang dakila. Unya gipatawag ang tanang kalalakinaan sa tumahan ug gipahubo aron ma-inspeksyon kung si kinsa kanila ang adunay samad sa abaga. Mga kapuso, ayaw si Piata ang pagsunod sa istorya ni Lolong. Lunes hangtod Biyernes, pagkauman sa 24 oras, dinhi lang sa inyong Kapuso Network. Lances, kining nahitabong linog karon dito sa Luzon, makapahinumdom nato sa nahitabo nga linog dito sa Bohol, no? Ang magnitude 7.2 nga linog, kini magnitude 7. Pero either way, no, susama ang ilahang kakusgon, maong pahimang, no, nga sa publiko, especially kung matimingan mo, nga naamo sa mga high-rise nga buildings, pahimang, no, sa ato ang mga otoridad, nga likayan ang pagsaka sa ibabawang bahin sa building. Mas maayong ipatuman ang duct cover and hold. So stay put lang kuno, kaya ang tendency manggod kuno ani, na ay mahitabong mga sunog. So delikado kung musaka pa kasi babaw sa building. Tinuod ka na may uglan kay na sinati naman jud ni nato no ang magnitude 7 nga linog og very traumatic naman gayud to no para natong mga subuan no. Busa kita mga kapuso, kita tanan mag I am ready ta, magandam na lang jud ta og mga emergency bags. Do na tay tubig, pagkaon, emergency lights ug unsa pa ang mga kinahanglan dadkon. And sa kadako sa devastation nga sinati dito sa Region 1 to ug sakar mga kaigsoonan, kinahanglan sila tabang gyud nato no. And pag-ampo, especially po pag-proseso sa psychosocial intervention nga mahatag nato sa mga tao nga na trauma gumikan sa nasoy nga katalagman. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondina. Ugi ka din sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Quibod-Castro.
Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita, mahinong danon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Alan Domingo, maing hapon mga kapuso.